Anya laki din! Ay na, apaw! Kunaklaki din no, sino tikas larubin palilya ang masabak ka? Si Kamagayam, pare utaw! Wan pare, apay, di mo ka di madlaw, nagdi ko sakit tikas na unay. Ha? Kan nagpumadak pa isa nagpintas, ti pan nakabis nga iti boko. Ay, una yan! Sari na ti papanamaya? Mapanak man niya yan ni Saria. Inak man sarunggaran. Anya? Ay, awan pa'y makatawid manipod na balo ka? Ngamita, dagaya mo nararmamon. Pare otaw. Ne, apay, kapoy, pare toryong. Ay, unay kang paray. Kahit, kaya nakangarod ni Saria. Saan na pa'y magkidingay na klon? Nga mo, ken mariknak. Nga damit pa naggusto na kanya, pare toryong. Sigurado, saan ngagbayag? Sasagutin niya ako ng matamis na oo. Anya? Ala ingka nga raw. Ang mga no agururay ni Saria kinga, pare utaw. Pudno ka day ti madamdamag kaw, anak kaw. Anya day tananang? Nga, dakan war-arman na ni Utto. Ay, pudno day tananang. Nasabak ko nga rod itay lang. Mapanakano sa rungkaran ni Saria niya pala ina. Aniya? Ay, saan na talaga maikan ni Otto ti kinababairo na, nanang. Iwang nga raw. Awam pa ti makatawan. Manipod idipin mo sa ni bakit na. Nga maita, adamanin ar-arman na. Anya nga raw. Babairo nga raw. Iso ti katatao na. Ay ayatin ka unay-unay. Saria my love, so sweet. Ha? Ikarik asan kan tupulos pasagitan, iti kaano man. Tandaan nam na ita, Saria. Ay, Utto. Awan pa'y ti makatawan. Manipod idipin mo sa iti asawam. Ang maita, umay nakit din sarsarungkaran. Awan mo dagas na, sigagit di mat. Agpada tamot abalo. Iso nga awan parikot. Ay, saan? Mang sapul kalaangan iti sa baling armam. Sana siya. Ha? Gaputa iti kaano man, saan ka maayat? Nagsakit mo tenday ta pa nagsasaom, siga, Saria. Anya kalaki din na ya. Natarak mat. Ken may sanak pa yalakay. Kabalak pa iti mamin 8. Anya? Iso pa nga sim, Saria, my love so sweet. Aklunin na kuma. Oray kasta kang agsaw kanya, saan ka maupay kin ka. Gaputan na pudno, ti panagayat ko kin ka. No adapay panggap mo ang makiasawa, Saria. Saan kumamatan ang ni Utaw? Ha? Nadamag ko nga may nga agar-aram kanukan kakag. Ay, pudno day tanana. Kanayon nga rod nga dito tersenak. Kunamla no gumatang. Ngam saan mat. Taday tala aram-aram ti umay nararamidan. Kastaya. Iyapo day jay alalaki. Talaga dinan maikat ti kinababairo na. Di nalakit mauray ang mapalabas ti makatawan day di asawa na. Sa agarem manan iti sabale. Anya ngay nga ron. Kat babaero mat. Basta, ti maibagakin ka. Ti musungsong batan day jay nga utaw. Awan ti maganab mo kan kwa na, kunak tumat. Ket, anya ngay utaw. Inaklon nakakadin ni Saria. Ay, saan pa nga rod, tata? Adamot lang kiti panagkunak. Kapailak pa'y matimamin 8. Umno apay nga ta. Ay, una yan tamamin 8, utaw. Ket, pudno mo tata. Kapailak pa'y mat. Ay, ang mga nukong ko namladay ta, utaw. Ket, no sana tumakder. Adamot agas apang patakder, tata. Anya, ay, uto ka talaga. Parikot ko nga rod no kasano ka mapagwin ni Saria. Pakipot pa lang amin na yabalo. Ay, unay ka na yaw tao.
Ay, laki din. Ngam no mauma ka talaga kinkwana, tata. Ay, talagang agar maklangan iti sa bali. Saan lang mo't nga iso ti babae dito ilumong kahit? Kung naman mo iso lang, ti da mabagbagi na. Ti salbag asarya. Ar-arba mo nga pagsasawa. Pagsasawa ko na. Tadinak madlaklo na. Bay, aman ang mabanglas niya iduldulin na. Doore magangaw. Ha? Surong ko. Sarya, my love, suswait. Awan ka diya talaga ti namnamakin ka? Manon adaras nga imbagakan ka, nga awan namnamaam kanyak. Ngamin, awan mariknak a panagayat ko kan ka. Anya? Sarya, my love, suswait. Amok, no apay dinak kayat. Ha? Panagkunam siguro, saanin atumang ka na niya. Anya kalaki din na ya. Anya? Amo ka day tatirason. No apay nagrigat nakngaklo na. Nga oray adamot lang. Oh. Anya ka din day nga ibagbagam utto. No day tatipang panunodam sayra. Adamot dagiti agas kenwagas tapno tumanggan. Ay, pumanaw ka man dito tersenak. Anya ka din nagita nga ibagbagam. Ha? Utto ka talaga, salbag ka kitdi. Anya? Apay ngay pare utang. Nagkapoy ka mutay. Ha? Apay anak ko naman na paritoryo. Win Tapay di na kami laklo na ni Sarya. May love so sweet mo. Yakman amoy ti daya babae. Noon niya nga tatikurang kanya ka. Tapay di na kaya. Kit tumangkin pa yung mutamok. Anya? Imbaga klaro din ngayon ko na. Ano sana tumangkain? Adamot dagiti agas apagpatangkan pare. Ay unay kang pare. Talaga mo Talaga kinarir mo ti kinababairaw. Ay, unay ka matin, pare Toryo. Unay ta babaero, pare. Mapleng man tilapayag ko no kasta ti bagbagan, pare. No di mo kaya ti term mababairaw. Womanizer. Tapno napinpinta sa danggay. Ay, nyalaki din na yan. Podno ka di tinadamag ka o tao? Ha? Anya day tata. Ngayon sardang mo karon ti panagar-aram mo ka ni Sarya. Podno aya. Wain, tata. Insardeng kon. Tanapukawan ako ni ti kakaisuna namnama. Aya, di nakmad lang amin naklo na lang. Kun manumit tin abulan nga. Dato na kinwa na. Kunamlan nakapimpinta sa balo da ya Sarya. Nagalas mo lang. Ay, gapulaan ta di na kay naklaon. Kastante bagbagam. Ngamusto lang di sana panangaklon kanyak, tata. Ngamin, addaman yung tinamamok nga ububing nga amang nga miso, tata. Aya, ububing ko ram. Saan ka ba'y siguro ato lang, tata? Tapno saan nyo anang nagtimbaga? Ay, yan niya laki, day na ya. Di na kay naklong ni Sarya. Day tokit ububingay. Awan to mga minti pamatiyo kanyak, tata. Ado tiwagas, tapno tumanggan. Anya lagi din na ya. Ado mo kapag patanggan, tata. Iso nga mo, saan nga agbabawi ni Talya ang mga klon kanya, tata. Manong uto. Aday ubingak ngam sika. Laklakay ka kanyang iti 15 years. Kunak tumot kin nga, Talya. Saan mo't aday jay tawon ti pangibasaran iti napodno apanagayat? Ha? Iso pang asim, Talya. Di na kumamot paayin. Pinainak na jay asarya. Di mo kumamot tin ulitin na. Ay! Di ka kumamot ag sinaya kas na, Talya. Uray aday walaklakayak ngam sika. Tumangkan ba'y mat? Sika, hindi mat. Anya? Ay, anya ka din dahil nga ibagbagam, manong uto. Ay, kwa. Ti ko na, no sana tumangkan. Adamit agas apagpatangkan.
Anya? Ay, puno ti bagbagak talya. Mamati ka ko ma. Anya? Adda manin sa baling ar-arman ni Utaw. At dangarod nanang. Ob-obingam ni Sarya. Agasam day tangay. Ipasika na kanukin nila kay Pedre. Nga agtawan lang iti 25 year arman na. Anya? Kahit inaklon na nga raw na ni Utaw. San pa'y siguro nanang? No inaklon na ni Utaw. Imay ko man ada dyan ito. Ngumay na iparamag. Amumutin ti ugali na dyan nga Utaw. Tunggal ada mga klongking kwa na. Kurang lang kay pakamunan iti bumarangay. Una yan day nga Utoy ah. Talaga nga ipatay na. No awan babae iti biyag na. Huwag nga rin nanang. Barang ano aklunan na dyan babae. Tapnog talnan. Kayat mo, Suwen. Agayan ayatan talya. Wano to? Jakmat lang amin malapdan direk nak nga gayat kan ka. Nga ore adayo nga inauna kang siya. Yahoo! Kamaw dyan na. Agayan ayat kaming kanitalya. Yahoo! Ay na, maragsakan aklaw na italya. Ay na, nakaragragsakan. Daytoyen ti karagsakan ngal daw iti biyaggaw talya. Ti panangaklon mo kanyak. Ay agyaman ako na yunay. Awan anyaman na uto. Ay ayatan ka unay-unay. Ay, kasta akmot kin ka. Iti ka ano man. Saan kanto apasakitan? Apaw! Dagita man, di pa nag-isisam. Pagatlapayag ko naman. Anya laki, day. Ket, wala pare. Sino di sana makaisam? Ket, inaklon na kon ni Talya. House, agang angaw ka man ako na akon pare utaw. Saan ang agang angaw pare Toryong? Podno, ti bagbagak. Kay, nagana sinabiyag no kasta baray. Kaskala na nga bak iti luto. Ano kasta? Ay, wala pare. 25 years old ko naman. Anya lagi din. Kay, agdidit kayo mga lang. Ha? Kwa, agdit kami dolat na. Mabalin ka di mo ta saan. Natayar na ito yung pare Toryong. So nga, imposible apaayan na ni Talya. No, awisit nga agdit kami. Anya? Hello, Talya. Hello, Uto. Mabalin ka di nga awisan ka nga agdate in Don Bigat? Ha? Valentine's Day in Don Bigat. So nga, awisan ka mo't amapan agdate. Uray man adayo alaklakaya kamsi ka. Amok mo dagiti Valentine's ama ko na. Ala, win ko na mo na. Ala, wala. Day talaga yam. Oh? Agpaiso? Ay, dagitaman ti may sakayat ko ken ka, Talya. Siguradom lang ha. Asaanak ang mabuisit kan ka. Ha? Ay, saan? Anya ka lagi din na ya. Sweet da ito'y boyfriend mo, kunak domait. No worries, Talya. Masigurado, mapawaw uto ka kanya no makitam tiki na sweet ko. I assure you, Talya. Tara, nangyip ka na, ipumanok ka idir na bay. Nabarbartak siguro na iyay. Ay, wag, nangagkumutla na iyay. Rumwara ko mo sa pagsasawa ng... Ay, wag, nangagkumutla na iyay. Sanang interesado ang mga mo, no sino na iyay na bartak. Tata, pare Toryong. Ay, sige, magaya mo tao. Pasolpot-solpot ka ba? Anya ka tayo may padamag ka na kamay. Siyempre, good news. Anya lagi din na ya. At dayamot imay ko yung padamag abad nyos. On pa mo na po da. Anya yung harday tayo padamag mau. Ibaga mo na. Kwa, pare Toryong. Agsarak kami kanitalya inton bigat. Anya? Ay, day, agsarak kayo ko na. Apay akilata, nagbalo tilangam. Ay, ada nga ron, parekot ko. Tata, pare Toryong. Nay, anya nga day ta? Rumbang ko manaragsak ka, tag-date kayo.
Valentine's Day ko naman. Ay na. Ay, mabai na nga rin na mapan gumatang iti pagpatanggan iti parmasi, pare. Tata. Anya? Uwan, pare. Dahita ti parikot ko. Amangan nga no, madisappoint Italia kanya. Ay, una yan. Dahi talagayam ti parikot mo. Rumbag lang nga naturid ka mapan gumatang. Nakalaslas to ka lalakay. Mabayag ka kiday na mapan gumatang. Adayamot ti babaero ang managbabain. Awa, ano to? Unay ka matanod to. Itayak pa nga agur-uray kan kanito irwar ti hotel. Ngamapay nga itaka laang. Ay, kwa. Pasensya ka ko man, Talia. Dala ngamin napan ko ginhatang ije parmasi. Ha? Anya dayta? Kwa. Pagpatangkay, Talia. Anya? Ayunay kan? Nan? Kitakman? Ay, awanay. Tinumar ko na. Tapno apag iso nga kwa. Anya? Kit, ala, Talia. Umunagtan dito hotel. Ang mga nod na makakita ka data dito. Nakababay. Kunakman mo imay daritoy tapno ag-date. Apay kaya kasladi kamot makaigig na uto. Kwa. Sabali nga min ti marikiriknak. Ay. Ha? Anyat kayat mo asawan? Adda ka din nasakit iti bagbagim? Wano? Timangkan ka din? Ay, saan pa Italia? Nagtumarak iti pagpatanggan. Saan mo iti kwat iti manggan? No di ka ti, ay na, buo mo tinabagik. Sabali talaga ti mariknak. Maday talaga. Ay. Anya nga ron ti aramida? Ay, unay ka matan? Syaktid din di madanagan kan ka? Ay, tilan tumat ngamin ti aramida? No saan ngamin na tumakdar? Saan at tila tumtumaram nga agas maawatam? Ay, di na kumamatin ong tana. Ay, pangasim dalya. Dumawat ka iti tulong ni Tarwar. Itaray na ko ni hospital. Ay, madya talaga ti Eriknak. Saan lang ati mabagbagik ti tumangtanggay. Buwa pagik dalya. Matayak sa amot na. Kahit imbag man ta nakarwar ka adagos manipo ni hospital. Pareho tao. Apa nga, agkat katawa ka, pare. Makapahilag ka ba? Ngamain, pare. So, saan nga minatumanggan, ake? Saan mo napilitin na? Anya, kita may tartara i hospital. Kapulang itang-tang kanyaw. Ano na yung ngay? Uwin nga rod. Nakababayin din. Kahit, anya nga hindi ko na nitalyakin ka. Awan, pare. Imbrik na ka. Anya? Ay, on, pare. Dahil tatipod no. Kas taunay abain na idimpan na kayo hospital. Idi nagdamag yung nurse. Imbaga na nagtumara kami niti pagpatanggay. Kas taunay nga lag yung nurse ka. Anya? Ay, oray siya. Mababay na may. Dayta ngaming kay paray. No saan na tumangkay ko na manay. Saan na pilitay no. Sa natila tumtumarag. Tanay nakababay. Iso pa nga asim paray. Ta saan mo ko mga ulitin ay no. Bayam ka di ako maray. No tumangkin to di na saya. Ay, uwi na paray. Saanin na talaga. Saanin paray. Promise. Bueno papagayam, ditan tinagibusan tibay sapay apakasaritaan, dito'y drama tayaw, Anyalaki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay.
Anya laki din! Sino te awan kwarta na dito? Umay kayo, takaragak deta ko pa ito. Ay, mayat Tata Oscar. Ang iwan waras kagaya, miti kwarta ita. Ewan na, tatagarod kwarta. Ada nga ron ti kwartam nita, Tata Oscar. Ewan, eso nga ron nga ayabak, nagiti awan kwarta na, taikakina. Ay, saan tata? Kastulatan. Agatang kalatan ni Darang na pagsangwang tayaw. Oh. Okay. Sige. Awan te parikot, iti na ito. Agibaong kayo dyan tersena, so umay na lang namin alakok nga ra kanya. Sigurado ka, Tata Oscar? Uwan barog, isugain kayo. Alam amin, nagitila ko nga ra kanya. Tauray aguma tayo, iti harap. Talaga amang ibaba inday di alakay nanang. Ay, wan nga road. Talaga dinan amaw ti lablabi din na no sumamay kan kwa na ti spirito ti arak. Ay na, kas lagi bapuritak dito'y nagtugawak. Ay, numabalin la kuma. Dayta ti kunkunak nanang bumakbak nang ni tatang numabartal. Ay, wan nga road anakaw. Kasanaw, no adangag pa iso ti mapan mangala iti arak, ijay tersina. Ay, jak amu ananang. Ingkay ayabanen, mangibabain. Ay, sika na anak kao. Amangan no adun tumanen ti sa una, no siyak ti mapan mangayab ken kuana. Ay na, sikan ananang. Amangan no makaunget pa ijay. Ala, urayan nak nga raw, danak kao. Tamapan ko ayaban, tapno agawid tayo. Hoy, Oscar, gusto na itan. Intayo kitek, agawid tayo. Damdamabi, madama pala ang istoryan me. Ay ayabarnak pala. Nalpasan ti Pasken, iso nga agawid tayo. Ay gamusan pala nga nalpas ti panaginom eh. Isupay, ananabidina. Bayan yun, tagsasao kami ipay. Ay, wan, bakit? Di ka mananagan. Sa uminom kami lang itarak. Sa anak nga agsirpat iti balasang. Anya. Hanggang yun, ana. Iso nga uri agbati ni Tata Oscar. Sumarnon ton nga agaway. Ay, makamuka nga ro doon, Oscar. Agawid kamay. Anya lakit din ni bakit kaya? Rumabi nga milan. Isugay ayabandak nga agawin na niya. Awan Andres. Na-inlove nga min unay kanyak ni bakit ko. Iso nga subsubyan na. Nagkana siya. Makita malakaw. Nabuisi taklaang idisyak tinapan nangayab iti amam. Ay na ni tatang, talaga amang ibabain. Sakit iso ti numero 1 asau ijay. Wan nga raud, kinunanakit din arumabi nga minun. Iso nga ay ayabak nga gaway. Anya? Wow, nanakaw. Kasta ti sa una ijay. Iso ama babae nakadagiti kakadwa na nga agiinaw. Uray ko ma, no saan ababaro ti kakadwa na. Ay, una yan ay. Oh, kitaan nyo man nga minanang. Inruar naman ng tipitaka na. Ay, na, konsumisyon na talaga. Ay, intakidain. Agawitan. Nasakit ti matak amang kitkita iti artag nga amam. Konak man no umiyan ka ijay balay ni Lucia. Ang lalaki din ni Bakakwaya. Pagsilusan na kay din ni Kumari na. Anya, lablabi dem alaklakayan. Kaiso baka.
Iso kasta mo tintibag pagaman niya. Ay na, talaga adi mon amo ti lubong mo no sumanib ken ka ti spirito ti arak. Di mo pa yun maawatan no anya ti kayat asawan dagiti ibagbagada ken ka. Imbagakla dayta, gaputakas la nagramot ti ubot mo ijay nagtugawam iti kalman nga umin-inom iti arak. Ha! Akasla saan ka na makatakder. What? Katun mag, kat amom ka de, ti imbagbagam iti kalman, kat ada ka di kwartam nga iwaras mo ka dagiti tattao. Adaya mo ibagbaga akasta. Ay na talaga nga inulaw na ka ti arak, Oscar. So nga ita, di mon malagip dagiti nararamid mo. Wan na, mabain ka laang. So nga agin aamnesia ka. Anya? Mildred, si Kaman timang bagbagakin ni Tatang? Apay ka di manang. Ay na, siya kung ti mababain ka dagiti kakabagyan tayo. Gapo iti kinalaing na nga uminom iti arak. Ay namanang, saan lang anam na minsan na binagak ni tatang? Ngam awan lata mo ti dengdenggen na. Ay, wan nga ron. Sapay bumak nang no naparto. Bumaknang ken lastog ko na ma. Ay, wan nga ron. Kaasi ni Nanang. Idi pay laang akon sumisyon na ti kinaartek ni Tatang. Wan nga rod, isuasan akayat ni nanang ti mapmapan iti okasyon no daduma. Gaputa ibain na ni tatang. Oray syakmat na. Kasla ka ng naktibain ko. No ipakat ni Tatang ti kinalastog na. Kat addaak amang buybuyakan kwa na. Ay, bareng agbalbaliw pa ni tatang. Saan tayo amaong uma amang idawdawat, asapay kumata agbalbaliw. Numadalon to ti panawon. James, di mo ka din nakikita ni Tata Oscar. Samay, apay ka day. Sa ngaminin na naisar-sarong nito. Maya da dyan ala kayo, Joe. Open na may papanitiara, Joe. Ay wala, di ora man iibos na ti kwarta may sarabi ay. Basta dati ka sa ako nang uminom. Ayos. Huwag nga rin. Ungtan mo ngamin na kita anak na. Ay, saan ang mawakatan lagi ti anak nga. Isokas dyan, naungal. Huwag nga rin. Ay, banda nga oray, ado ti kasangsango ti amana. Ay na, di na kami ngamin maawatan. Ay ayaban mi ni Tatang mi. Gaputa saan mi akayat ngagbarbartek, gaputa lumakayan. Ha? Piya kada kayo ata, ubing kayo pay lang. Kun may sa, awanan kayo iti pamilya. Iso nga oray inom ter aramidin nyo, mabalinlat na. Idin to taad da pamilya ti amami, nga agur oray kan kwa na. Anya? Abe, di ka man agbalit ang nalaing niya. Apay ka di man ang Tatang. Apa pinagsasawam dagiti kagayam ko. Pumirdi kamot iti istorya ma. Ay natatang saan house to dagiti ibagbagada. Iso anasken a korektaren ida. Apa abi, perfecto ka kade. Anya. Kaisumay, amin ataw. At dati maibagam ka na kwa na, anyakan. Ay natatang isaksakit kayo. Iso akastoy ti bagbagak. Amangan no makaala kayo iti sakit yo. Gapo iti nalabas apa naging inom yo. Adula amin, manipot ita. Di yuman pakibibiyangan dagiti gagayam ko, what? Alangaro Tatang. Makaamu kayo mat iti biyagyo. Ngem no agsakit kayo. Gapo iti panagbarbartek yo. Siguraduan nyo nga rod, nga dadagiti gagayam nyo iti sibay yo. Nagagmo ka di anaimbag, dagiti imbagbaga ti anak mo, Oscar. Agpapada kayo amin. Na, Kesa man, nalaing kayo unay.
Panagrik na kayo kat perfecto kayo. Ha? Talaga di mo amo ti mabagbagaan, Oscar. Iso ama ka amo kamat nga rudang itibiyag mo. Yung mga amin. Didak pa kibibiyangan na. Ay, jak kamukan ka. Kaslasaan ka lumakay. Nay, nasaya, ba't naranaan kayo? Tata Oscar. Oo nga ron. Talaga kami na rumuwarak manan. Ay, sumilagayam Tasan kayo nakikita? At dun sa nakakumikuman nyo Nasikasok pa kami timulak. Kalkalpas kami ti panagapit ko. Nukas na inapit yung nagitimula yaw. Wan, iso tinuburak. Iso ajak imal-alati uja tersena. Ay, katang-katang mo at naglakwam, Tata Oscar. Adamo basit baro. Nukas na mangalak ang arodin at ito ba itaw? Ah, Tagsango taman nga ginaw. Kailiw na ka nakasango kay. ay gawa na. Dahil talaga yan. Tubay to! Ay na, hay, day takit kay ako kada kayaw, Tata Oscar. Managparabor kayaw. Apikit din na saan ngay baro. No, dati may parabor. Awan ti parikot. Iti na ito. Tubay to! Ay, talaga na imas ti ara ka. Ay na, huwag nga raw, Tata. Naggaras niya. Bagtada kayo akasango ka na yun. At daki nga ron kay inistorya. Ay, kawan na, Tata. May sa boring ti panagbiyak, no, awan ti arak. Sana yan. Huwan na barok. Ni, awan ti inuman kan pulutan tayo. Ibagayo kin ni Marilucia. Tagluti iti pulutan kan mangyag iti arak. Bayadak amin. Sigurado kayo, Huwan barok. Adda ti kwarta, iso nga adda ti pagbayad ko. Mabit lang, Tata. Tay baga nga raw, kaninanalo siya ang mangyag iti arak, kan pulutan tayaw. Konak to pa'y kag nga da kayo manin dito yung aglamlamas iti arak. Siga magayam day tami di na bakit. Amang ipatpatag unay kanya. Ha? Nagalas day ta itsura, Oscar. Ala, tumakder ka ditan, tagawid tan. Bayan nyo pa ni Tata, nanabidina. Agin inom kami pa'y Ay, talagang nga awan ti mo yung aramidan. No di day ta uminaw iti arak. Kasanaon ti biyagyaw no kasta kayo akanayaw. Nyalaki, di na yan Nagawid kayo kitain, taing kayag trabaho. Itong bigat taon, no? Nagpatpat nag-anagin inom kayo iti arak. Saan kayo kadipay anauma? Gusto ko mabutin Ala, agawid kayon itangag sapa, taing kayo butin nagtrabaho. Sa tingin Ay na, pasensyahan niyo ko man, bakit ko? Talaga akas totoo gali na. Labnak kami. Iso nga sinuro na. Oscar! One month. Dahil tatipon no. At dapat iti akin kaya't kanyak at aners. Ay, nabartag kan, Oscar. Di mon ammo ti bagbagam. Ala, agawid tan. Barok, panawan kayo pa yung aruna. Agawag kami malangan. Tan namisnak siguro ni bakit ko. O anya, Oscar. Naikat ka din, ti bartag mo, Itatanaw-sawan kan. Madamag ko man lang. Anya dayta? Asino ti nurse nga gusto unay idikan ka? Mabalin amamuan. Nurse ngay bagbagamot. Awan timbagbaga akasta. Saan ka din nga imbagam kada James kan Andres idi sinurot ka? Nga adda ag gusto kang ka, nurse. Apay, Oscar.
nalipatam ka din dagiti panawon nga agar-aram ka kanya. Idinaga daw ti karem. Dagiti panawon nga ingkarim kanyak ajak tupulos agparikot iti sidong mau. Asaan mo ba't atinungpal gaputa pasig a konsumisyon ti papay mo kanyak? Kayat mo ka day taibagak day ta kanagiti kagayimaw. Anya? Ay na, Oscar, kababain day tangaramid mau. Iso apang nga asim ko ma, tagbalbaliw ka mo tang. Tatang, agsarita tayo man itinalapat. Apay, ada ka diti parikot mo, Mildred. Adda nga rod. Anya dayta, ibagamon Da kayo, tatang. Awan ko matiparikot ko, no saan kayong artak. Anya? Lumakay kayon. Rumbang laang agbalin kayo kumamot a modelo. Tapno da kayo ti pagsarmingan nagiti agtutubo. Apay, sa anak aya ang modelo akmat atam mo. Di ka mawatan, Mildred. Modelo gaputa pinadakil kayo, ano saya, pinagadal kayo, pay. Wan tatang, pinadakkel kan pinagadal da kami. Ngamatay kami mat itibain gapu iti aramid yo. Ano? Apay, iba indak ka din nga mayo. Gapu ka dita nakurapayak lang. Ay na tatang, saan akas tatikat ko asawan? Dahil nalabos apa nagbarbartak yun ti ibagbagak. Gaputan numabartak kayo, bumakbak nang kayo. Kung ibabain nyo pa ni nanang, gaputa ka na yun yung nga ibaga, nga isutin ang surot ka na kayo. Anya? Anay ko! Ay, anay ko! Kasla niya kung may turan ti sakit ang marikrik na Ay, katanusam. Awan mo't maaramida. Saan mo't amabalin asoblatak ti sakit, amarikrik nam. Ay, anya? Kati sumat. Anay ko? Agawid akinton madamdama. Agbati ka pa'y dito ospital. Anya? Una, awan ti sumublat kanyak amang bantay kan ka. Gaputad da trabaho dagiti anak ta. Anya ngay, Oscar. Ayaba mo na, dagiti gagayim mo akanayon mo nga isakit. Taiso damot timang bantay kan ka. Siga mo, Medina. Ang dalang nga ruda ti rikrik na ka na sakit. Kasta pa'y lang ti magpagam. Anay ko. Adda ka no sakit mo iti bara. Gapo iti nalabos apa naging inom mo iti arak. Anya? Wan. Wan no? Kayat mo pa iti gatangan ka iti tubay tao. Taison, ti pagbalinin tayo adextrose mo, tapno maagasan ka. Anya? Kasarpay ti kasinsin tayo iji kabang-ibang nga iliinton bigat nanang. Ay, wan nga ro danak ko. Ngam kas lamabainak amapan. Amangan numabartek manen ti amayo. Saan mat siguro nanang, amangan nunagnakamun idi na ospital. Ay, bareng Mapantayuan nanang, saan abali ta kasinsin mi mat iti father sa iti atendaran tayo. Kat awan ti parikot numabartek ni tatang, gaputa kasinsin na mat ti ate ijay. Ay, sabagay mat kit di Una nang, mapantayo, kat makaamumutin no ipakita na ti ugali na ijay. Ay, talaga, di mo amo ti mabagbagaan, Oscar. Amo makagapgapom iti ospital, ngam nagbartek kaki den, ijay kasaran. Naimasan mi nga rin tinagin istorya. Talaga kit di arawat ka iti arak Ang mayat mat, tapno nakita dagiti kakasinsin mo ti ugalim ijay. Anya? Ay na, Oscar, mano ka den ti tawon mo ita, 65, apay ka di. Kahit nangag mo ka day, dagiti pamagbaga, dagiti babarokan ka, Anya? Agnakam ka kumamot itan, Oscar. Agtawan iti 65, binagbagaan ti agtawan iti 25.
Anya ngay tirik nam ita, Oscar. Mayat ka, day? Ay na, si kalaang tinakitak nga agtawon iti 65. Abi nagaan ti agtawon iti 25. Ay na, Oscar. Kababa inday ta. Apakasarsaritaam. Anya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din! Anya nga itararamidin nyo dita Melinda kun Gina. Umay kayo gluganan Mapanan day tagip ang nagluganam, nana. Katwan, dayto yan, tila straight. Gina, intagluganan. Kat kunak ano saan pa'y ama pantawan pa'y matkargana. Naimbag ta inayaban na kami, nana. Mapanawan kami kumankat. Saan kami ama kaawid kini Gina? Ala, umay kayaw, tagkakatugaw tayo at alaw. Pagtengaan dakaw. Nana, ada maangot yun. Ay, itay pay nga ap-ap putot to'y agod ko. Tamaulaw akong di agad anglit ang maangot ko. Day takatugaw yun, nana. Ti maang-angot yun. Anya, ni Melinda. Di upigsaan na. Tama nga numangag na ka. Ay, sapay ingato na ti ima na tani nagkapit. Ay na, bumabaaksan, maulawak at alagan. Sakto pa'y maulaw akon. Dakay toki din. Ay, nagpigsa mo gayam ti anglit ni Melinda. Ay, dandani akon makadaanon iji balay minana. Agpasahi akon. Melinda, pakiawat mo man ti pasahi iji driver. Siya akong tiyagbayad. Talo tayo kada nanalusing. Ibayadan na. Ay, thank you, Melinda. Agyaman kami da siguro kwarta mitay niya. Naglako nga min nilakay ko itimula na anatang. Ay, iso malagayam Oh, dayti sa nga gasot. Pamasahi tayo at talo. Nagsimpot mo kayam ni Melinda niya, nana. Uray nung kasjay nagpigsa ti anglit na. Ay, urayakla na bang aran abim mabaijay jeep, Gina. Sino kumangay ti saan mabang-aran, nana? Makalang abdan iti presko nga angin. Itaklaan na amuan, anapig sa gayam ti anglit ni Melinda. Ay na, nabayagan nga amok, nana. Kasta aya. Ang kasla pimig sakit dita, tabumakbaketan. Saan sama ngamin nga agdigdigaws? Ano ka na yun da nga aglako iti mula da kinilakay na. Apayasan lang nga makagatang ti deodorant na. Aywan anya. Amangan mo't no saan na nga amo day ta deodorant, ama ko na. Punay mo ta, nung di na amo, nana. Nabaybayagan na tao dito'y lubong, di na pa'y amo ti deodorant. Ti ko namkit day, di na amo nga adda anglit na. Di nala maangutan ti bagbaginan. Rumbang angad da mangibagakan kwa na. Kanila kay na kumaa ti mangibagakan kwa na. Katwan imposible asaan amaangot nila kay na. Ang panunutok nga rod, nana. Nusyak nga tati mangibagakin ni Melinda ang nagpigsa ti anglit na. Kasanok nga ta nga ibaga asaan ang masair ti riknana. Adda akong lakay. Oh, bobot. Simbang patan ni nanang mo. Ay, ayos. Addan dyan yung pagatang ko. Itay da ka pa yung urayan, bakit? Nanang, dyan yung pagatang ko ngay. Mabalin ay malipatak. Oh, ipadas mo da ito'y no umanaykan ka to'y t-shirt ngayong pagatang mo.
Uy! Wow! Original ah! Siyempre, 1.5 ti pinanggatan ko iti dayta at t-shirt mo. Nay, nagninan. Jack pa'y nakasuot iti kasta kangina a t-shirt. Si kamot lakay. Dagiti ginatgatang ko at t-shirt mo, di mo mat-us-usaran. Nakadulin dalat namot ijay cabinet. Wow! Bagay kanyak na ito'y ginatang mong aesthetic a t-shirt ko, nanang. Agadal ka na imbaga. Agasam day ta ginatang ko at t-shirt mo. Nagngina. Nasken, adjay ipakita grades mo. Saan lapas ang awa, bubot? Wen, saan kayo amadanagan? Nagmayat at talaga to'y t-shirt, nanang. Siguradong apalandak manandag iti barkada kon. Kat sika ngay mo't bakit? Anya mo ti ginatang maaparakan ka? Ay nalakay, pagpalingkik laangan aje para kanya. Kompleto akmutin. At damot badbadok. Isupay agastos. Ay, gimatang kamat kuman ay iti pabanglom. Ne, apay. Nabangsitak ka di una yan? Ha? At daayamat imbagak anabangsit ka. Ay, kusilapan nakmanay. Jay kumaagas iti ang liti ginatang mo aparakan ka, nanang. Ah, ta sino ti adanglit na? Ni Bobo tinang ibaga. Apay kita anak. Bubot, asino ti adda ang lit na kada kami kinitatang mo, ah? Apay, saan yung nga mo? Katnudwa kayo kanitatang anagpigsa ti ang lit na. Na, nangag mo timbaga na lakay. Pagad adalan ta, uyawin natan anaganak na. Bakit? Pudno timbaga ni Bobo. Anyapod no? Ay, lawlawag man si ka, Nestor. Agungat kan tumat nga may no ibaga ka. Guraan na kat di na kun kasarsarita. Kat ibagam ano anya day ta kayat mo nga ibaga. Pudno, anapigsa ti ang lit mo, bakit? Ha? Uray matsika, tatang. Nagpigsamat lang ti ang lit mo. Dua kayo kaninanang. Ay, imbaglakid din ah. Tadyak natawid day ta asakit yaw. Sakit? Kaano pa'y anagbalin asakit ti anglet, lakay? Ne, kunak no asino yag tok-tok-tok, si kamot gaya, Melinda. Ramanamot aday to inlutok a merienda, Gina. Ay na, imbag man na nalagipnak nga indagasan. Malipatakit din nga ikan ti karuba. Agyaman akmanin ah. Awan anyaman na. Ala, umay kung to isubli day ti pinggan ang nagkargaam. Saanan? Kukam daytan. Kukwa kon? Ay, sabay bubuungan. Remembrance mon kanyak ah. Inyawat na kanyak di merienda nga inted na ijibalay me. Ay na, pirmi manan na maangot ko ti anglit ni Melinda, nana. Kahit anya nga iti naramid mo. Anya nga iti aramida, inawat ko lata di merienda ta sayang mat. Sapay, naimas di inted na nana. Saan mutla ang anaangutan di intad na merienda? Saan mat nana? Ay na, imbagam kuman anapig sa ti anglit na. No nga ibabawi na di merienda di awanan. Sa bagay matkit di Pampanunutok nga ron nana. No kasanok a diskartyan nga ibagakan kwa na di anglit na. Nakasingsingpot mat ngamin kanyak ni Melinda. Jak sa maiturod asaktan tirik nana. Bakit? Ibabang man day ta imam. Tamaulawak day ta ang lit mo. Ne, apay aya asaan ka makatal na?
Diyak nga ron makaturog di ta ang litmaw. Kunamlan asino kang agsasaw. Oray siyakmat. Jakmat makaturog di ta nagpigsa pa nagururok mo. Agur-uro ka kaya mat. Ay nakasla sumang at abas ti kapigsa ti urok mo tapno mo. Day tamat ngay ang litmaw, makaulaw. Ay nagado a reklamom. No di na kayat akaida. Nawaya ka amapan agid da ijay salas. Syakit din ti ibaon mo jay. Kat no nagano ti lamaw. Ay kat ano sam atoy ang lit ko. Tamaki ang angot ka laang. Nukas ta nga raw. Ano samot ti panagururok ko. Kumusta kayo, Nana Lusing? Ay, mayat lata, Melinda. Ni, apay akala at matan nga inaput yu day taagong yu, idilim mabasak di taabay yu, Nana. Ha? Ay, ka. At danganin na angot ko ang naday. Mading angot? Nakaulaw nga angot. Awan mat maangot ko, Nana. Ay, padasan nga ingato day ta imam adwa. Apay, Nana? Basta padasan nga aramidon. Dayta, nakangaton, Nana. Apay, awan maangot mo. Awan mat, Nana. Ay, saan mo ang maangot day ta kilikilay? Normal mat ti angot to'y kilikilig. Kano makaulaw ti angli mo balasang ko. Nagsakit kayo matan nga agsasao, Nana Lusing. Ay na, saan ko maamasair tirik na, Melinda. Tatalaga mo ngamin anapig sa ti anglit mo. Amom ka de, jay masasao adjudurant. Amo ka, Nana. Padasem man ti agusar iti kasjay. Nalakalaang mag. Awan pa'y 50 jay maysa. Agusar ka, tapno maagasan, day ta anglit mo. Bobot, mabisin ka din. Uwan tatang, mabisin akon. Apay ngay? Saan mat lang agluto ni nanang mau? Diyak amo tatang, itay pa'y anasang patak anakatugaw di talikod ti balay. Saan mat nga agtagtagaray? Nay, apay ngay nga ta? Mabisinan tayon tatang, no saan pa'y lang agluto ni nanang? Pay man, tayo nakasarita. Anya ayati problema ni nanang mo. Bakit? Di nakman kasarsarita. Napudot ti ulok kita. Apay ayakasta ka, bakit? Agpapada kayo amin anauyaw. Kunamlan no asino kayo akababangluan. Anya kumangay no napigsa ti anglit ko. Anya katoy bakit kunaya? Uray mo't nagpigsa ti anglit mo. Dungdungwan kalata. Ay agtal na ka man. Siguro, agbirbirok kan iti pangiso katam kanya-kanya. Jay ubing kan nabangbanglo. At ayamat pampanunutak akasta. Ay, si kabubot, umadayo ka man ditoy. Saan arumbang adenggam ti panagapami kinitatang mo? Mabisin ka nung aruden. Di ka mo't lama pa naglutaw na. Diyak pa'y nagmerienday di eskwilaan mi. Ita, awan pa'y makan dito'y balay. Nangagmaw. Apay, kaya't mong agulsar ni Bobot. Kaasimaw. Tanay, sapay nagkutong. Un nga rod, kumut-kutungak to pa yan. Ay, agpadpadatan Nalawlaw to pa yung dagiti short pant ko. Isungang kamutan agluto bakit. Adda karniti baboy aginatang ko. Anya ti saganak arikado nanang. Tumulong akong ngagluto. Sige, tasyak mutan ti agaron. Umay ka, Gina. Anda ibagakan ka. Anya day tanana.
Amom ka day nga idi na minsan ngal daw. Saan pa'y nana? Anya tinapasamak? Nagsarita kami kin ni Melinda. Katimbaga kwa na nagpigsa ti angli na. Anya? Ay, naiturod yung nga imbaga na itakan ko na? Inturturad ko na. Kat, anya nga iti kunana nana. Awan mat, ngamjak mo lamakitan arumwar di tabalay da. Wala ka nana. Amangan mo to napasaktan nyo tirik nana. Kasta nga ta. Naarsagid nga ni Melinda. Basit lama ibagamkan ko na, sintiran na. Saan abalay? Tinapatag na ibagak ti rumbeng amaamon na. Uray agsakitan at tinakam na kanya. Rabiin bubaw ta. Da pumunde ta TV. Tayong kamaturugan. Saan pa yan alpas to'y buy-buya at tatang? Gusto daytan. Tanay makaturturog akaon. Ha? Dito'y kasalas ang maturog? Wan, di ta pagil iladam. Ha? Apay ngay? Asino ti kadwa ni nanang ijesilidyo? Ay, may sana ah. Jack makaturog gapo iti ang lit na. So apumanaw kaditaan. Tumakdar kan, takayat kunti maturog. Bobot, mapan ka din nag-eskwela? Uwan ante, Umay ka man pa'y dito'y, tadala ang titamagakan ka. anya day ta ante? Apay, agsakit ni nanang mo? Saan mat ante? Apay aya? Saan mo't gamin arumrumwar? Saan samot na arumrumwar iji balayo? Jack man amukan kwa na ante. Masangsang patakmat iti malam nga agbuy-buya iti TV. Amom ka di deodorant. Amok ante. Ikan ka iti sangagasot. Tadumagas ka di tapaggatangan iti deodorant. Itad mo kininanang mo Ibagam nga usaran na, kalpasan ti panagdigos na. Uwan ante. Angam di mo ibagbaga asyak tinang tad iti kwarta Di mo ibagbaga asyak tinang ibaon ken ka, gumatang ka iti deodorant wan. Uwan ante. Mala, ingkan. Bubot, umay ka man dito'y kusina. Apay nanang. Anya da ito'y nakaparabaw dito'y lamisaan ang nabalkot iti papel. Ginatang ko para kan ka nanang. Anya da ito'y aya. Agas samot. Agas day ta iti ang late mo nanang. Anya? Jay balon ko iti may sangal daw. Jack ginastos. Tapno may gatangan ka iti deodorant mo. Tapno saan na kan nga apaan ni tatang. Kasta aya. Katapno saan ka matan amabain ang makikaaruba. Ay na. Anya lakit din aya to'y anak ko. Nakasingsingpet. Inggatangan nakmat iti nangina t-shirt. Di gatangan kamot iti kasapulam. Thank you, anak ko. Sige, padasa mga rod ito'y ginatang mo. Ay Nadina, nakabasol akon at talaga kin ni Melinda. Makunkonsinsya ak ang napasaktak tirik nana. Ginura da kayo, nuray siyak samatan. Ginura nakmatan nana. Ay, ne, iso day ta lumabas. Mapansa ijay kantina. Diyak kaya't atalyawon nana. Ta sigurado ako silapan na taday ta. Nay, umasidag mo dito ayan ta. Ay sus, umay natansamot tan sipatan. Ay sus, nagawid ako nana. Narigat ang timasipat dito igid ti kalsada.
Ay, Gina, papanamngay. Ay, saan ka pa yung amin nga agawid, Gina? Mapaanak ko magluton kat. Awisan kayo ijay balay. Saan ka agumurgura kada kabe, Melinda? Ni, apay ko maagumura ang kada kayo ngay nana. Jay na ibagakan ka. Amok sa irtirik na ang balasang kao. Da kayo kit di mat nana. Nasaya at kit di ata na ibagayo. Taamok tinaskan nga ramida. Addan us-usarek a deodorant. Kunaklakit di ano gumurgurakan kada kami. Saan? O anya, intayon ijay balay. Taagluto tayo itinaimas a merienda. Ay sige, intayo nga rudan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Nay, nakapulis ka magbakay. Rumor ka kaday? Wala kay. Adda ngamin napatag apag nami ijay ili ita. Kadwak ni bakla. Anya? Ngam bakay, ado ti maramid ita dito'y balay. Amo mga gapgapasak ita ijay talaw. Sika kumamot tin at agluto iti karandag iti nayabak nga gapas. Ay, nagsakit nga ro day ti sakak, lakay. Maawatam kumamuten Idi na minsan pa'y anasakit day to ingron ko. Iso anaskan amapan ko ipadalos. Anya laki di nayabak ay. Mabali mo mga itantan pa'y lang day ta. Pangasim Isupay mo dyan may tulong ko ijay talaw. Iso nga agluto ka kumamot Anya kamatan lakay. Saan ka talaga ang makawawatan niya? Imbagak lang arudan anasakit day to sakak. Ngam nagado pa'y laang ibagbagam. Ha? Malauston bakay. Ingka nga ruday. Siya kundi makamong agluto iti karandag iti agtrabahaw. Sige, inakon. Ay, rurud kon. Ay naimbag man ta pinalubusan na ka ni Mr. mo, nga ore at dagaya maaramid iti balayo. Ay, wala mare. Siyak ti masurot iti amin akayat ko. Dinak mabalin akontraan no adda kayat ko apapanan no aramidan. Ngam na ko namitay, ngagpagapas kayo. Gat, timulong ka kumaa. Tamabalin tamat nga itantan, amapan ija ili. Ay saan? No imbagak amapanak. Mapanak. Kun may sa, jak kayat ti mapan ijay taltalo na niya. Ha? Marugitan da ito'y sakak. Jak kayat ko naktumat. What? Sana bali tadamat dagiti kakabsat na atumulong kan kwa na. Dagiti kakabsat na ngagbibisin. Ken isuda ti maibagay ijay talon, gaputa naglalaad da. Ha? Nay, apay asikat ti aglut-luto iti kanon, dagiti nagtrabaho, anak ka. Apay, awan ti asawam. Ha? Ay, kuanana? Napanijay ilay? Mapangkano agpadalos iti kukaw? Anya, ay una yan ni Miriam. Amo na lang arudan nga ado ti maaramaid. Irana na pailaang matirumwar. Uy, nga rod nanang. Nga mala, bayan niyaw. Sa nabalitan na rugyak matin naglutaw. Ala, siya kunti mangituloy iti ar-aramid manakaw. Ingkan ijay talawn. Isupay di maitulong mau, tapno malpas adagaws. Ay, sige, mga rod nanang. Agyaman ako na. Kat, napananangay kano di asawa ni Danilo. Tawan ijay balay da, nanang. Napan kano ijay ilay, anak ko. Napan kano nagpadalos iti kuko. Ay, una yan ni Miriam. Kasla ubing nga agpampanunot. Di na ba'y matulungan mo, ti asawa na. Wan nga raw, ngam ala, bayan yawn, tapno saan manen aday tati makagapo apag
Tapno saan manen aday ti makagapo ti pag-aapaan niyaw. Sumubsobramot nga minan, nanang. Tunggal ada trabaho ni Danilo, di natulungan. Ngamno agdawat iti kwarta, uray na labugkawan ti kabsat ko, nukas jay nga awan ti maitid na. Ay, dayta nga raw danak ko. Ngamala, bayam, adanto panawan, kasaritak jay ipag mo iti nasayaa. Wan nanang, no siyak ti makisarita kan kwa na, ang mga nudyak malapdan ti bagik, kat matibab ko ti salbag a babae. Ay na, narabyantan. Awan parikot, mare. Si kakit dimat. Ay, siyak ti madanagan para kan ka. Nagsapata arimwar. Ita, narabyantan nga gawid. Nakababain ka nila kay mo. Ay na, awan parikot iti dayta, mare. Si kakit dimat. Amom, kas iti kanayon ko nga ibagaken ka. Siyak ti masurot iti amin abanag. Ha? Tapno amom anya. Naturturayak pa'y nga amang ngam dagiti kakabsat nila kay ko. Ha? Mabainda ako montra kanya. Ngamin, kita amat dagiti langada ah. Anya? Di daam mo nga urnusan ti magbagida. No anya ti langada. Isulatan. Di daam mo dagpapintas. Iso ang mabainda kanya. Kumare. Nay, adda ka magagayam ba kay? Wala kay. Narabyan kami kinibak na. Naganasan mi mutten tinapan nagpasyar. Kalpasan ti pa nagpadalos ko iti kukok. Aya, agina ka na. Tagluto kay ti pangarabyan tayang. Diyak nakalutaw. Kasangsang pagkulaunay. Anya ka mutten lakay. No nabannog ka, nabannugak mat. Nyalaki din na ya pa kay. Among mga da trabaho jay talaw. Sika na pangkalang nagpasyar. Mawatam ko mama. Naimbag ko na mata. May ninanang itay. Iso tinaglutaw. Dayta, kurang lang nga ibagam nga awan ser-serbik nga asawa. Saan maakas tati kaya't ko asawin apa kay? Ay makamo ka nga gluto iti kanam. Inak maturugan, salbag kit diti kastoy abyan. Anya, kasta ti kanayon amang mangagbaw. Ay, wine. Ay, masyanak unay ka ni Danilaw. Isaw, ti kanayon nga agad adjust iti asawa na. Di la masyan mo ni Miriam. Awan lang aro din trabaho na. Di na pa'y matulungan. Uray day tala ko magluto iti kanenda. Ay, una yun ti manugang ko. Ay, madamag ko man. Apay, bak nang kaditi pamilya nagtaudan ni Miriam. Ha? Ngamain, tunggal manggaw no agapada. Kasta unay apan nanguy-uyaw ni Miriam kada kayo anakay kamangan na. Anya, kasta ka day. Wen, iso asal salud sudak. Saan mo't abak ng Miriam kat? Padpada mo't laang aman nalon dagiti naganak kan kakabsat na. Ngam no apay mo't akasta no agsasao. Ay, bagaam. Saan anasaya atikas jay? Ay na, naglastog anay kamkamang ti awanan bay na babae. Ha? No siyakla ti akin manugang kenkwana. Nabayagan nga inikak iti pagnakman na. Mamatiak iti day nga imbaga nila kay Tinong, nanang. Ah, Ngamin, addamot la nakaidanon kanyak. Akas taunay kano ti pananguyaw na kada tayo. anya. Agasam, tunggal mapan gumatang ijay tersena ni Manang Lori. Datayo kano ti istorya na ijay. Talaga mapunpunwanak matan kan kuanakat. Ay, una yan ni Miriam. Payman, mawaya anak laang nanang siyak amis mo ti mapan mangsugod ijay balayda. Uray adda ni Danilo. Tungpak dayjay. Saan man asyak ti pagpungpungtutan na? Ay na anak ko, bay amon. Talaga akasta, ibagana latta ti ibagana. Bayam nga isunto ti makaamires.
Ay sana nang, no ide, agul uli makaklaang. Ngam ita, ay napunuan akon. Irisak to, pa'y tirupa na. Rumor ka manang. Wan lakay, mapanak ijay ili. Adda na patag amapan ko ipaayos. Ha? Anya nga dito? Daytoy buok ko Jak ngaminon magustuhan daytoy kulot na kat. Iso amapan ko manen ipariband. Ay, nyamit tay. Kunak laki, dinutulungan na kita ije bangkag. Ay pasensya kan na kaya. Ngam itangal daw ti inyi schedule ko nga ipapan ko ijay ili. Anya? No kayat mo nga da katulungam. Ayabam dagiti kakabsat mo alaad. Isoda ti maibagay ijay san asyak. Ha? Jak lakit di kayat amadadaal ti kotis ko. Miriam. O ala, inakon, tamangan no awan paglugana. Mare, sigurado ka kadi nga ipariband mo ti buok mo, ha? Ha? Sayang, met. Kaano la di nagpakulot ka? Awan sapay makabulan. Ang ita ipaunat mo, ha? Kat gagangay ati adda kwartana, si kakit dimat. Ala, mapantakit din, di ka madanagan. Siyak ti makaamu iti amin, basta kadwaan naklaang. Nay, apay ngay asikala ang di mapan ije bangkagyo? Apay, awan ni Miriam? Awan, napanday jay ilay. Kadwa naman ang tibakla gayem na. Anya? Mapan na ka no ipaun na tibok na. Anya? Kaano laang, idi na panain pakulot ti buok na. Sa ita, ipaunat namanan? Ay una yan, naimbag kumamot no ada kwartana pagpaunat na. Kan awan mo trabaho na. Ay, pay manday jay a babae. Alabay anyaw, barang no maipaun na, kitustown. Ay, imposible. Amok ti ugali dayjay nga asawam. Ay na, di la maasyan kan ka. Inaldaw ka amapan ije bangkag. Ngamday tala agpapapintas ti aramiden na. Umayak to man ije balayo inton malam. Makasangputa. Sa dino ti papa na manakaw. Mapanak ijayan da Miriam nanang. Ngamrabiin. Mapanak lata. Awan oras ko amapan iti aldaw. Gaputa ka na yun nakmat amarabyan. Anya aya ti mapan mo aramiden ijay. At dalamapan ko ibaga, nanang. Agsubliak mo tla adagos. Mala, ingka nga rudan anak kaw. Tunggal aga puta iji ili. Kanayon ta amarabyan. Ay na, awan parikot iti day tamare. Nay, mapanak pa ila kumaiji balay yung amda kayo umutgayan ti masabat ko. Ha? Apay, anya ti mapan mo aramiden ije balay? Ah, damagam pa ilaang. No anya ti mapan ko aramiden ijay. Ah! Apay at tinong panak matlatan. Anya ti basol ko kan ka, ha? Damagam pa ilaang. No anya ti basol mo kanya? Ibagam laang no agang angaw ka. Kunamsa, no jak amo lagi ti mapan mo istoryaan ije tersena ni manang lore anya. Ha? Kunamla no asino ka ana ikamang. Lastog mo mutla amin alastog. Apay, anya ko matiadakan ka nga ipang pangas mo. Ah! Ah! Ay, ala, gusto Anay ko! Ay, pagsaritaan yun, anya dayta. Awanan ka itibain? Papintas ka, papintas? Yung awan mo trabahong? Anya? Agbain ka kumamat Nagpuskul day tarupam ana ikamang. No apay mo't ngamin asikapay lang tinasawa ti kabsat ko. Babae nga awan sirbina, salbag ka!
kasta tila nga managaway. Pasensya kang bakay, nakainumak. Naggapuwak itay, ije bangkag. Minayaban na kami ni Pari John. So, naginom kami. Awan bibiyang ko! Ha? Uray pa'y agmalmalim ka nga uminom. Wala akong pake! Anya? Ha? Di awanan ba inakabsat mo? Awan ba ba inag? Tabay. Tinong panak ti kabsat mo? Sa anak asumardang, aging gaadyak maibalas tinaramid na kanyak. Anya ti ko nambakay. Ti kabsat ko, ti balasam. Wan, apay, para kan ka, iso ti husto? Wine. Hustaw, ti kabsat kaw. Tapno mo man niya. Nabayagay, ngagtap-tapal ti kabsat ko king ka. Gapoy ito galay mo. Anya? Kinura siya nga asawam. Nabayaga ka, ngagtap-tapal king ka. Aglablabos ka mo tayo. Kinapod no na. Iti pamilya may. Si kalang tilas to ka na'y kamang. Anya? Imbes asyak ti kanunungam, gaputa syakat nga rod ti asawam, ngam saan mat? Sa anak amag. Kamno kanunungak ti sana na sayat nga ugalay. Kunam lanubak ng kamay. Dahil talang papapindas teraramidan. Nembag kumano, bukod mo akwarta teramatan. Ang samay. Anya? Sa may sa imarmaritis na kami pean na kay kamakam. Apay nasaya tayo tikasta. Ura sino ako makapungto tikasta nga rami mo. Oh. No sakitan tinakam mo na kita ngayon baka. Ay saus, nawaya tiri daw, graman tawang. Pumanaw ka, no kay amaw. Saan kalabdan, oh. Anya? Ay na, mare. Pasensya ka. Ngam saan ka akanunungan. Husto lang tinaramid ni ipagmukan ka. Kaya't mo asawan, uray si ka kumarek, ti ipag ko ti kanunungam. Oo kaya. Ngamin, uray siya. Diya kaya ti ugalim. Saan na sayaday ka nga aramidam, girl? Iso nga road nga iti tinungpa na ka ni Sandra kat sa anak unay anaganawa. You know? Gaputa kaya't kung ikan naka itipagnak, ma'am. You know? Tapos nagam ka. You know? Anya? Uray, guraim nak, ah? Ayos laang. Ngamin, saan akawalan tikasken ka? Pututin baga ni Sandra. Lastog ka na ikamkamang. Isong agbalbaliw kan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay.